Madayaw nga adlaw Matinians, Mayo 31, 2025 karong adlaw. Ako si Josh Eric Jalgis. Uban ni kami alang sa mga labas nga mga balita gikan sa lokal nga panggamhanan, ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil-Rabat. Ug ania ang atong mga headlines. Bagong garbage collection trucks miabot na. Mati City E-Library hingpit ng mahuman. Tulay sa Liberty, padayon ang pag-ayo sa eleksyon 101. Comelec nangandam alang sa BSKE. Sa police report, negosyante gipusil patay. Ug sa sports, Mati Eagle medalist sa palarong pambansa atong ila-ilahon kana ug uban pa sa pagbalik sa Ang Mati Karon. Mati is where to be. Make it Mati. Maganahay nga di. Kabay gustong isumbong nga problema sa inyong barangay? O di ka proyektong kinahanglan ninyo nga wala matagad? Kung kamo nangitag kadangpan sa inyong suliran, i-report na kana sa Ang Mati Karon. Kami gadawat sa reklamo, hangyo o bisan pa man unsang mensaheng gusto ninyong madunggan sa lokal nga panggamhanan. I-report na yan. Ipadala lamang inyong mensahe hangyo ug mulo sa atong Facebook page, City of Mati LGU, aron among masibya sa Ang Mati Karon. Mamahimo usab kamong magpadala sa inyong video, mahitungod sa inyong issue. I-report na yan. Matinians, andam ka ba panahon sa kalamidad? Ang Go Bag usa sa mga alibyo aron kaminusan ang epektong hatod sa kalamidad o emerhensiya. Ali, tabangan ta ka magprepara og Go Bag aron ready ka pirmi. Una, iandam ang sinina ug uban pang bisti nga magamit sulod sa 2 hangtod 3 ka adlaw. Pagkaong di dali mapan-o sama sa dilata, biskwit, noodles ug uban pa. Tubig mainom, kutsara, tinidor, plato ug plastic bags.
Toiletries sama sa toothbrush ug toothpaste, sanitary napkin para sa mga babae, sabon ug shampoo, hand sanitizer ug alcohol. First aid kit sama sa band-aid, mga tambal, ointment para sa mga samad, maintenance medication kung naa. Survival kit sama sa pocket knife na dunay can opener, flashlight ug posporo o lighter, ug pito. Mga gadget sama sa radyo, battery, power bank, charger ug extension cord. Human kini tanan maandam, ibutang kini sa bag na dili dali mabasa. Ang go bag ibutang sa butanganan na dali ra makita. Hinumdumi, mas luwas ang taong andam. I-ready na ang inyong mga go bags, Matinians! Kabalo ka ba? Nga otomatikong kansilado ang klase sa mga eskwelahan kung adunay bagyo, kusog nga pagulan, baha, ug kusog nga linog. Subay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Otomatikong makansela ang klase gikan preschool hangtod grade 12 kung adunay na issue na tropical cyclone wind signals. 1, 2, 3, 4 o 5 gikan sa Pag-asa o ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Gawas sa bagyo, otomatikong kanselado sab ang mga klase kung adunay gi-issue ang Pag-asa na orange ug red rainfall warning. Mamahimo sab na magsuspende og klase ang lokal na panggamhanan tungod sa pagulan bisan og walay warning gikan sa Pag-asa. Samtang otomatikong makansela sab ang mga klase kung adunay flood warning gikan sa Pag-asa. Makansela o masuspende sab ang mga klase bisan og walay flood warning sa Pag-asa kung kini gimando sa lokal na panggamhanan. Sa panahon sa linog, otomatikong makansela ang mga klase kung lapas sa intensity 5 ang gideklara sa PHIVOLCS nakakusgon sa linog. Samtang mamahimong ikansela sa lokal na panggamhanan o mga school principal ang klase kung adunay linog na baba sa intensity 5 ang kakusgon. Kini nga polisiya mausab ang ginasubay sa Commission on Higher Education CONCHED. Karon, kabalo na ka! Brand new nga mga garbage trucks nga gipalit sa City of Mati LGU ang miabot na. Kini nga mga ekipo pagagamiton sa pagsuplementar ug pagpalambo sa solid waste management collection capabilities sa Dakbayan. Si Albert Louis Villar Jr. sa dugang detalye. 8 ka mga garbage trucks nga gipalit sa City Government of Mati ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Lacpidrabat ang miabot ni adtong Mayo 5, 2025. Ang 8 ka mga brand new Red Cat 6-wheeler dump trucks dunay kapasidad nga 12 cubic meters nga pagagamiton alang sa pagpalambo sa solid waste management collection capabilities sa City of Mati LGU. Pinaagi sa paggamit og mas bag-o ug modernong equipment alang sa pagpangolekta sa basura. Dugang kini sa 7 ka mga trucks nga kasamtangang gi-operate sa City Environment and Natural Resources Office alang sa garbage collection sa Dakbayan sa Mati. Kasamtangang anaa pa sa City of Mati Motor Pool ang mga truck o gihulat na lamang ang mga opisyal na dokumento sa maong mga ekipo aron ma-deploy na kini sa nagkadaiyang barangay sa Dakbayan sa Mati. Kini nga inisyatibo usa ka timailhan sa dedikasyon ug pasalig sa lokal na pangkamhanan sa Mati alang sa kalimpyo ug pagprotekta sa kinaiyahan. Kini si Albert Louis Villar Jr. para sa Ang Mati. Human sa kapintulo ka tuig nga konstruksyon niini, hapit na mahuman ang Mati City E-Library nga andam nang palambo sa akademikong aspeto sa Dakbayan. Ania ang report. Human sa kapintulo ka tuig nga phased construction, hapit na gyud magamit sa publiko ang moderno ug digital ready nga Mati City E-Library nga nahimutang sa Quezon Street atbang mismo sa Post Office Building ning Dakbayan sa Mati. Ang proyekto gisugdan kaniadtong tuig 2022. Diin ang phase 1 napondohan og 15 milyones ka pesos gikan sa ikaupat nga tranche sa omnibus term loan sa City Government of Mati ngadto sa Land Bank of the Philippines.
Ang Phase 2 nga gisuportahan og dugang 10 milyones pesos gikan sa ikalimang tranche sa maong loan, kasamtangang nahuman na usab og ginaplastar na lamang ang final touches. Ang e-library usa ka 2-story building nga gipatukod aron magserbisyo sa tanang Matinians isip usa ka libre, accessible ug tech-equipped nga pasilidad para sa research, digital learning ug academic support. Sa unang andana makita ang information counter, computer laboratory room 1, exhibit area, activity area, seminar and workshop area ug duha ka comfort rooms. Ang second floor adunay conference room, computer laboratory room 2, librarians area ug reading area nga anda magserbisyo sa mga estudyante, researchers ug mga individual nga gusto magbasa o magtuon sa malinawon nga palibot. Samtang lakip sab sa espesyal nga disenyo sa library, ang tubod ingon man flowing water nga nahimutang sa mismong gitukuran sa library. Gilauman nga formal kining ma-inaugurate ug magamit sa publiko sa umaabot nga mga bulan o sa mosunod nga tuig. Ang proyekto gisugdan ilawom sa liderato ni City Mayor Michelle Rabat, kabahin sa dakong advokasya sa lungsod aron mapalapdan pa ang akses sa kahibalo ug digital nga impormasyon para sa tanang Matinians. Ang Mati City e-Library nagtimaan sa usa ka dakong milestone para sa lungsod nga gitan-aw nga mahimong sentro sa inobasyon ug e-learning dili lamang sa Mati apan apil na sa tibuok probinsya sa Davao Oriental. Padayon ang pag-ayo sa tulay sa Liberty, diin 30% completion na kini. Human gisugdan og ayo kaniadtong Enero 6 ning tuiga. Ang maong pagpaayo sa tulay gisalo sa City LGU gikan sa DPWH na adunay target completion karong umaabot na Agosto 8. Si Jasmine Tia sa report. 30% na ang completion rate sa pagpaayo sa naguba na tulay sa Liberty ning Barangay Sentral sa Dakbayan sa Mati nga nadaot human miagi dinhi ang usa ka 10-wheeler nga truck kaniadtong Mayo 6, 2022. Gisugdan ang pagpaayo sa maong tulay kaniadtong bulan sa Enero karong tuiga, human gisalo sa City of Mati LGU ang pagpaayo niini gikan sa DPWH. Mukabat sa 45 million ang project costs sa pagpaayo sa maong tulay. Diin lakip kini sa LBP Loan No. 5 na giaprubahan kaniadtong Nobyembre tuig 2024. Samtang ang target date of completion sa pag-ayo sa tulay sa Liberty kay karong umaabot na Setyembre 3, 2025. Ginadahom na magmalampuson ang pag-ayo sa tulay sa Liberty maskin pa man og adunay bag-o na administrasyon karong umaabot na Hulyo tungod pila na kini katuig na di maagian sukad pagkaguba niini. Samtang giseguro ni Mayor Michelle Nakpil Rabat ang pagsalo sa budget sa tulay kaniadtong tuig 2023 nga miagi pa sa taas na proseso usa ma-turnover sa lokal na panggamhanan ang maong proyekto gikan sa DPWH human mideklara kini na wala sila'y budget alang sa rehabilitation ug repair. Dako sab ang tabang sa pagpahapsay sa dagan sa trapiko inig magmalampuso na ang pagrehabilitate ug repair sa maong tulay tungod sa mas mapadali ang transportasyon sa mga tao ilabi na sa mga namuyo duol niini. Kini si Jasmine Tia para sa Ang Mati Karon. Sa among pagbalik, Comelec nangandam alang sa BSKE, negosyante gipusil patay ug Mati Eagle medalist sa palarong pambansa. Atong ila-ilahon kana sa pagbalik sa Ang Mati Karon. Madayon na adlaw Matinians, ani na sab kita sa tong segment na Matinians on the Street. Dinhi lamang sa Ang Mati Karon. Sulod sa unom ka tuig, nagsilbi si Mayor Michelle Nakpil Rabat isip mayor sa atong dakbayan. Uban ang tibuok kusog og determinasyon nga mapalambo ang serbisyo publiko, seguridad, edukasyon, kahimsog ug kinatibuk ang kaayuhan sa mga Matinian. Sa iyang pagpangalagad, nakasinati kita og mga proyekto, programa ug kalihukan nga nagtumong sa pagserbisyo ug pagpauswag sa matag sektor sa komunidad.
uban ang tanang kalampusan ug hagit nga iyang giatubang isip leader karon nga mulungtad ang iyang termino ato siyang pasalamatan sa mga gibilin nga paningkamot ug atong ihatag ang higayon sa katawhan nga ipadayag ang ilang tinud-anay nga kasinatian ug mensahe. Busa alang sa atong pangutana karong semana, unsa ang imong tan-aw o kasinatian sa serbisyo sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpilrabat sa miaging 6 ka tuig ug unsay imong mensahe kaniya karong mahumana ang iyang termino. Tara ba ni kami ug atong sutaon ang tubag sa mga Matinyans. Ang akong mensahe ma'am nga manghinaot ko nga dili lang pud siya mag-uol nga inana niya. Sa next malay nimo kung mudagan manggaling siya ma'am, manghinaot pud mi nga mudagan pa siya sunod nga makadaog siya puhon. Magpasalamat lang ma'am. Then, nung may pulunta ang dagan po. Ang sulod sa gidugayon niya ma'am, okay raman kayo. Ang iyang mga kuan, salamat lang yapon. Para sa kuha ma'am, okay kayo si Ma'am Michelle kay sa iyahang kuan, sa iyahang pagdala sa Mati. Okay raman, wala may kaistorya kay buutan mo po si Ma'am Michelle sa tinuod niya nga pagkatao. Kami gani, matumi dito sa farm sa iyaha, kanang mamaligya ng isda, di gyud mi mamis, palitan gyud mi niya. O, inana siya kabuutan sa mua. Maupod ma'am, okay kay si ma'am, labi na akong bana nakatrabaho gud sa iyahang administration gud. Karon murag nag-uol gud ko ma'am, murag pa gani ko kamupon hangtod karon, gani. Pero sige lang, kay mura man po katuig, basin dai pohon mabalik na po si ma'am. Ma'am Michelle, thank you kaayo ma'am. Nag-uol gud mi entero pamilya ma'am, pag kapildi nimo ma'am. First of all, mingawon ko kay Mayor Michelle. Sa years na siya nagdagan ani na city, ako yung makaingon na tarong gayong pagkadagan ani na city. Ang dili ay nagoy gubot pero di man na kontrolado sa no. Pero tarong yung pagkadagan ani na city kanang hapsay. Tapos makaingon ako sa iyang administrasyon kay nindot kayo kayong biwok, limpyo kay tanawon. Niya karon gi-unfriend ang hangin kay gatupan nam ng biwok. May lang dagdito madayon lagi. Lang, bless and love, mingawan ko yung mayor. Ay, ako mensahe si Iha, salamat sa iyang pagsipisyo sa mua, so si Antermino. Salamat lang ko sa iyang mga nahimo sa Mati. Kasi inara siya na pildi. So, okay gapon. Ug mao kana ang tubag sa Matinyans kabahin sa atong pangutana karong semana. Sa matag dalan nga among gilaktan, sa matag opinyon nga among nadungog, ug sa matag isyu nga among giatubang, kabahin kamo sa among istorya. Karong adlaw ang katapusang yugto sa atong programa. Kinasing-kasing ang among pagpasalamat sa matag higayon nga kamo naminaw. Sa tanang kauban namo sa likod ug atubangan sa kamera, sa among mga suki nga viewers, daghang salamat sa pagsalig. Dili kani goodbye. Kini usa ka hangtod sa sunod. Padayon ta sa pagpukaw, pagpaminaw ug pagpakabana, bisan asa, bisan kanusa. Salamat sa katawa, kasuko, kabalaka ug kahayag nga inyong gipaambit. Salamat ug kita-kits Matinyans. Ako sa Jilbis Jean Patalinghog, amping! Nangandam na ang Commission on Elections alang sa barangay ug Sangguniang Kabataan Elections nga ipahigayon karong Disyembre 1, 2025. Kini ang ikatulong eleksyon nga ipatuman karong tuiga human sa midterm elections kaniadtong Mayo ug sa umaabot nga Bangsamoro Parliamentary Elections sa Oktubre. Apan kini ikaduhang eleksyon alang sa mga lugar sama sa Mati City nga wala mailawom sa Bangsamoro Autonomous Region. Si Jilbis Jean Patalinghog sa report.
Human sa malampuson nga 2025 national ug local elections, mi pahibalo ang Commission on Elections kon COMELEC nga ilang tutukan ang preparasyon alang sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections kon BSKE nga nakatakda karong Disyembre 1, 2025. Sa bagong COMELEC Resolution number 11132 nga gipagula ni atong Abril 21, giisa sa COMELEC ang kumpletong calendar of activities alang sa eleksyon. Sugod alas 7 sa buntag hantod alas 3 sa hapon ang casting of votes nga sundan dayon sa pagbilang ug canvassing sa mga boto. Ang election period magsugod sa Oktubre 21 hangtod Disyembre 31 diin hugot nga ginadili ang pagdala og armas ug ubang deadly weapons. Lakip sa ubang bawal buhaton sulod sa election period mao ang mga mosunod. Ang pagpasa sa Certificate of Candidacy kon COC alang sa mga gustong mudagan sa BSKE ipahigayon gikan Oktubre 1 hangtod Oktubre 7. Samtang ang opisyal nga kampanya mulungtad og 10 ka adlaw gikan Nobyembre 20 hangtod Nobyembre 29. Sa panahon sa kampanya ginadili ang mga mosunod. Gikatakda ang voter registration ug aplikasyon para sa katipunan ng kabataan kon KK gikan Hulyo 1 hangtod Hulyo 11. Gibana-bana nga 1.2 milyong kabatan-unan sa nasod nga nag-edad 15 hangtod 18 anyos ang marehistro niini nga yugto. Ania ang uban pang importante nga mga petsa. Samtang nagpadayon ang preparasyon, giingon ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga manual ang pamaagi sa BSKE karong tuiga. Matud ni Garcia, mas makabarato ang manual election nga nagkantidad og 11 billion pesos kumpara sa automated elections nga mupakli og 19 billion nga pondo. Dugang niya, daghang Pilipino ang ganahan nga sila mismo ang musulat sa ilang boto. Usa sa mga rason nganong manual gihapon ang sistema sa BSKE. Apan iyang giangkon nga ang automated elections makatabang sa pagpakunhod sa election-related violence sama sa ballot box snatching ug pagpanghulga batok sa mga election personnel. Padayon ang panawagan sa COMELEC ngadto sa publiko, magparehistro, magbantay ug motampo sa malinawon ug matinud-anong eleksyon. Kini sa Jilbis Jean Patalinghog para sa Ang Mati Karon. Usa ka negosyanteng miyembro sa LGBTQ community ang gipusil patay sa wala mailing mga armadong lalaki didto sa Crossing Clemente Street, Barangay Sentral ning Dakbayan sa Mati kaniadtong Mayo 25, 2025. Si Nash Tiguelo alang sa dugang detalye. Patay ang giilang miyembro sa LGBTQ human kini gipaulanan og bala sa duwa ka armadong lalaki nga sakay og motor didto sa Crossing Clemente Street, Barangay Sentral pasado alas 7 sa gabi niadtong Mayo 25, 2025. Base sa report sa Mati PNP, pauli na ang biktima gikan sa Mati Public Market ug nagbaktas kini paingon sa iyang puy-anan sa dihang adunay mikalit og duol sa biktima ug gipusil kini sa makadagang higayon hinungdan sa hinanaling kamatayon niini. Subay sa investigasyon sa kapulisan, duha ka anggulo ang posibleng rason sa pagpamusil patay sa biktima. Una mao ang personal grudge diin duha ka klase nga caliber ang gigamit pagpusil sa biktima, 9mm ug .45 caliber pistol. Sumala sa kapulisan, posible usab nga pagpanulis ang hinungdan sa pagpamusil tungod gikuha ang bag sa biktima nga adunay sulod nga kwarta, cellphone ug uban pang gamit niini. Apan dakong pangutana sa kapulisan, diin wala giapil og kuha sa mga suspect ang bracelet ug kwintas nga gold niini. Ang biktima na ilang si Mark Morales Dagsuan, 28 anyos, residente sa Don Salvador Lopez ning Dakbayan sa Mati. Sa kasamtangan, gisusi sa kapulisan ang CCTV footage gikan sa duol nga mga dapit aron makakuha og dugang impormasyon. Sa pagkakaroon padayon ng investigasyon sa kapulisan sa maong insidente. Kini si Nash Tiguelo para sa Ang Mati Karon. Sa padayong pagsangka sa 17 ka mga Regional Sports Association sa Palarong Pambansa 2025 sa Lawag, Ilocos Norte, atong ilailahon ang pipila sa mga Mati Eagles nga nakakupot og medalya.
Si Peter Jan Buencamino sa report. Pipila ka Matinyan athletes ang nakakupot og medalya sa managlahing sporting event sa Palarong Pambansa 2025 sa Lawag, Ilocos Norte. Sa Taekwondo, nakakuha og gold medal sa Taekwondo Category 3 si Carmen Estepan Marianito, samtang bronze medalist si Chloe Biloria sa Secondary Girls Category. Samtang sa Para Games, nakakuha si Jamaica Lafayette og bronze sa Running Long Jump Ortho Category. Padayon ng magpakitang hila sa Dabra Eagle sa national stage sa nagkadaiyang paugnat sa kusog. Aniya ang medal tally sa kasamtangan. Sa mga naangkon nila na medalya, makita ang replikasyon sa kahanas ug kakugi sa mga atleta sa syudad nga inubanan sa epektibong pagbansay o paggiya sa mga trainers and coaches. Kini si Peter Jan Buencamino para sa Ang Mati Karon. Bago kita matapos, dako ang among pasalamat sa tanang Matinians, nagiubanan kami sulod sa halos 6 katuig nga pagsibya sa Ang Mati Karon. Mao na kini ang among pinakaulihing pagsibya isip paghatag higayon sa umaabot nga administrasyon alang sa direksyon nga gusto nilang tahakon. Daghang salamat gikan sa muang tanan dinhi sa Mati City Information Office. Ug mao kana ang atong mga pinakahuling balita gikan sa City of Mati, LGU. Ako si Josh Eric Jalgis. Daghang salamat, Matinians!